Bye na. Amping ha. Bye. Amping ka, mga G ha. Let's go, guys. Amping mo. Kay mingaw na jud ko ni ja. Bye. Wa ko nakahag di sa gabi guys kay bawal lagi mo hag abot nga gikan sa biyahe nga. Naranan sa Karon pa ako nakita balik sa imong bed. Arang ko anday guys na sa mo surprise mo. Shock me kay galit mama magbulhas gawa sa kusina dapit. Arang karatang Crystal guys pero wala man jud ko nag hag nila gabi kay nakirat sila kay ano ni abot lang kong palit ko ako nagpahibaw lagi muli ko. Ja, lagi na camping na ka. Mingaw man jud ko nimo. Kay hatid na siya guys sa kuan silahan kay daghan kuno kadug nangita na dari guys. Sino nangita na anak? Basta daghan. Daghan kuno kadug nangita. Nga jid ng kuan daghan kadug nangita. Ja, narbaho na pud ko dari speakers ron. Mo kay imo nagisuot ng sapatusan ag sapatos ni My Loves na kang gihatag. Nani wang na jud kanak. Majugali sa ate kay ni uli kay para lutuan ka. Yeah guys. Balik na po ko dari sa hatiranan ni Crystal. Hi guys. Salamat kay nakauli na si mama. Gimingaw kang mama. Amping ha kay nasa orasa mo muli yan dya. Lasing ko na. Biuguan. Series. Bus. Inanay ko si boss. Ay, naghulat may tricycle guys. Namubo na akong buhok. Kasi nakabalo. Ito ganyan. Kita naman nasa kuwan. Ito nag-update mo sa vlog. Alawa lagi tricycle nak. Maski dyan sa... Guys, diaghang mga ipangtanong pagkikanahan ang daghan na kadyo sa buwak. So ati daday na namuwak naghang ipang tugsok nga buhi na. Nga daghan kadyo sa buwak ha. Nice dyan na rin tanawon kay nas gawas man. Dyan na harang i-trim karon. Masugod ko panarbaho na pod guys. Dias pikas po dati dayo. Daghang kadyo buwak. Yan na day po ko ibuwak na day po si jadi ah. Agkat yung mga gagmay nga kuan na nakasag buwak. So hara na sang ipang tugsok guys ni nangabuhi. Nagilihirahan na dari dia. So daghan kadyo kog trabahoon guys, mag-street na lamang kog sa kasi sa kabuan dari tinarbaho. So mamahaw sa ko. Karon dali ka dyan na nag-as. Ag mga kuwan, dali ka dyan na nag-as ang ibang pulungan. Sa mga tanom, aram na sagbuta. Tinuo ko ay dyan na. Kuwan, grabe na dyan ka sagbut guys. Kuna ako dani kay maatiman mahang ni. Dyan na nadaot nagahang putos oh. Kaya wag ikaon na sa wood. Mamahaw ko guys, kaya naghaman nagpamahaw mo. O na, namuwak na galigahang mga butterfly. Oh. Kani si ijang liso dani guys, ug mga hog ni manurek ni. Muhi mo ra pud dis daging ani. Diya nga risa ta sa hangkuan guys. Ang mga tanom mulong di kuron kay na. Daghan na kadug buwak. Kanang makalipay nga makageuw kay rabig sagbut pati daghana. Kay di lagi maatiman pud sang bana kay malagi na busy pud sila diha kang bayabas ana. Dako na pud ang bayabas. Diya dari kuno ko sa malbiri na unsa ni ang malbiri nga gikaputan naman og pasyon. So nagna jud guys aghang gipang tanom dari na ah. Pila sa kabuan ra kong nawa. So ako ng pulungan na unsa guys, anang pulungan na.
Pero unja na naghuman ng panarbaho dos pikas. Ja aghang pasyon guys, daghan ka sa bunga na. So daghan ka sa bunga silang na. So daghan man siya benefits diyan, daghan na siya upat ka buok nag kuan gilaylay. So na jud koy kana hinog-hinog na. Ang pangpat din yung ampalaya kay rong. So makahappy nga makakuan guys kay daghan na lagi kajug kuan naluy-luy na ganin siya kay nabugatan sa bunga daghan kadyo mo na nabay nahinog dani. Hana siyang pang kuanon guys kay yung kapot naman sa kuan malbiri aghang trail kuan dari kina bali namin nabugatan na guys na sagbot wa mo kuan nanay mga bunga kang mga okra kaon ako dani nasayang naman ni insan ni hang matay naman ni hang kuan ala ang sundang pa jud naputod ano naputod ba ni anak sayang kalau di ato sayang. Wait daw. Mga laki ng dini. Ako nagpabuda ni nak. Dagko kayo. Murag kadakas na ba? No. Mas dapat di dako dito sa ulo. Wala lago sa kaplato. Ano mo mapot din eh kay rumusa nga sa daghan. Kailangan lang kang kuan way nangutan dani. Malunggay man pa mga payayon. Ul tanawa ni kuha na siya. Diyan ni hani ihatag di ati daday kay duha man ni diag isa. Hani siya ihatag kay grabe ka mga kuan guys nangamatay guban. Ini pangbalinda. Oh, kasi ganahan ka mong guys. Ini kaya tagi. Kuan kay mga ina mga dukot dun kay rong makuan. Bis. Ay, dayo mo kay. Asa ra munching? Arang ka ako ma. Ina siya kay basig mula ko ba kay nga ado mo gud siya. Okay. Nag-exercise ka. Guys, maghimo ko karon og atsal. Kay basig na managat guys kuan. Kanang namin di parisan og siniritong isda. Cool guys, magluto og kuan, buffalo wings kay nami sobra ganihang buntag nga kuan kanang piniritong chicken. Diyan ay sobra nga pito ka buok amo ija ko nang buffalo wings kay gibingaw lagi sa buffalo wings ja. Si Nicole day guys, sing uli pud siya nga hibaw-an nga ning uli pud ko kay wa po si klase. So nagmitra jud bidaring upat.
Salamat sa Ginoo nga kabot na pud ko dari sa Cebu, maasikaso na pud na sila. Dahil kung nihimo ng buffalo wings guys, kay naghimo man ko og kuan apsal. Anong nauhay guli? Ayun, galing bitaon. Busy ni dirig giluto para ihapon nimo. Di ko kuan si ano ito? Bilkiti. Okay ra buta ka ng paminta. Bis na. Dahil sulit sa itong charger mo Hi dahil. guys. Bis na na. Naba ma. Wala na. Pilar binangita nimo. Si kuan si Wala itong sa ano dahil. Masiganan. okay, guys, si Nico lagi mo lagi sila bupalo tong tanaw na ijahang bupaluhon. Gusto mong halang, dili. Ayaw ka. Mga Ay, nang halang na kay di ko ginagalang. Hay sa kanila na. Yung mga butan ka dun, yung mga bata, masaligan. Karoon na ko paluto balik eh na dilata tas boarding house. Puro dilat ako nung ginasudan sa boarding house. Okay lang na, uy, makaon magyapon na. Pagkaon magyapon na, at least kuwanta. Diya, bumalik na po din sila ugma guys, Bernice. One day lang ko rin eh. Sa nagkuhan lang mi sa kadlaw, banding rami dari. Lah, muta kayo. Humot ko nung diyang iluto. Pero ganahan ba siya magluto? Ano nagpulis bang kang ganahan magluto? Okay. Diyan na guys, naluto. Ang atsara. Okay, sayang kado agkuan kanang tawag ito. Ang mga kapayas dari. Para makinabangan naman po. Lami man din siya lalanin. Pandaga mong prinsesa guys dia. So pakay. Dito natin dito. Nakabugnaw og ang si Kristil. Yung banana guys, ito nagpapado. Guys, nihapon sa amin da. Pwede sa day. Salamat ka doon sa mga grasya nga mong salusuluhan karon. Amen. Salamat Lord sa mga blessing. Kaya kasi nawa na mo agwan. Kanang atsara. Atsara ko ana, ulam na. A few moments later. Salamat ka dun yung tanan, di na mo matagsa-tagsan og mission guys. Salamat sa mga nag-ampon ja si Fred kadto gahang biyahin ja. Katong mga ning comment nga kanang gahaghag ko basin kuno ang driver nga na wa jud mi mga sintomas guys, wa mi mga hilanat, wa mi mga ubo, wala tanan. So before pug ko ni sud dari sa bye guys. Aghang mga gamit gi-disinfect sa gawas wan hagi pasud ja. Wa ko ni hag ni Kristil ug ni Nicole. Wa pug ko ni suda dun kay naligo ko. So makahibaw pud mi guys ug unsay amuhang buhaton sa among kagalingon, kay bawo nami unsay amuhang dapat himuon nga kanang sipra mi. Kay bawo mi guys wala man namo pasagdi amuhang kaugalingon nga magkasakit mi, magka-COVID mi. So si Tiri guys, wa jud to sa jay supon, way ubo, wa tanan. So pagbuhat dito sa Ginoo nga atoy buhatan nila dito sa heart center nga. So ang Ginoo ra jay makahibaw na unsay dapat namong ihatag sa Ginoo nga nganong giingon nila nga ingato ijang sitwasyon nga kanang wa man dili si jay mga na
kamati sa lawas. So salamat kadyo ko sa Ginoo kay wa jud mi pasagdi ni ja. Anja doon ako guys nalbaho na ko dito sa Pikas. Kay anis lagi ihatag niya ti daday para makabawi ko sa mga gitabang niya ti daday na unsa duha ni sa kaklase. Ano dia? So na-schedule ni siya guys. So kasi niyang balinin dito sa mga kaang nga kanang nice put siya. So tara guys. Dako dari hala wow. Yung buwak din siya guys. So Day, good morning Day. Nice. Mut kadyo sa guys na buwak. Isang mga tanong guys, dapat awad guys, agahan. Ano snake plant kay nga na ning buwak na. Diba? Kani nga ni sa forman ni kani snake plant kay nga ni na. Ning buwak siya. Guys, kadyo guys ning buwak. Jagdari wala sa maabtingan ning buwak kay na kuan na siya. So kani sa surti magkado di sa basa mo buwak. So ang gipang tanang dito sa Manila po guys ning buwak na siya na. Nice kadyo na ning buwak siya. So adyo ko kaabot na ning buwak siya. Naka first day na ako dari sa trabaho unja nga gibuhat. Kani dia sa guys ang gibalhin dia. Kani gikan magunis siya sa buhol. Unja kay na ma-order si kuan kanang atisipin og kaang dia. So mo niyang bagong gitanom. So dari na sa gibutang kay aron di ma kuan sa iring. Jaka ri pod guys hapon di sang gialis dan dari kay lahi man to gibutang das pagikan na. So ang gilis dan sa og Chinese bamboo. Diyan na. Ja ani pod bagong kaang pod ni karon pa pod na ni gi balhin sa kaang nga bag-o na. Nice kadto kaang nga bag-o guys na. So first din ang trabaho dari karon guys. So ugma daghan pa kadto kog buhaton kay daghan pa kadto mga dapat balhinin ja ang ajuhon pag pamutang. Jadi ako sa guys kanang bag-o man sa nang gitanom. Diyan nabuhi naman ang pang gibutang dari para nako ipuli-puli dito sa sud sa bahay. Ito yung ipuli-puli kay kani kuwasan nga sige sud balik kay ang uli-ulian po di siya. Kina murag na isa nga nagali siya na. Diyan guys ugma magtanong ko gani kay isa raman ni sa kapunuan diyan na namin nakakadong sanga. So kay na guwapa ka dun siya oh. Liwat na guys bitaw di. So guys mo to ang video karon adlaw ja. Kani unsang hapon magkuan ko kanang markot. So markot man hagi guys kay taas na si jarong bod sige sanga siya. Kaya mo pakit-in guys sa katungahang gipang markot sa una og gibarkot dai ni ati dali pagikan sa gibalhin. Kuan nice na siya kaadto tang awon. Kaya na duha-duha ka sanga. So naama na sa rubber plant nga duha ka sanga. Diyan nga buhi naman guys aghang pang tanom. Diya kari dia tulo ka sanga. Nindot kay sa tag-awon og tulo ka sanga. Pero may ana na siya na. So guys, mga tuwang video karon adlaw. See you in my next vlog. Diya amping og ampo tang tanan. Kay mag kuan sa pug guys kanang maniud to. See you. I love you og amping og ampo.